Patay ang usa ka tricycle driver sa aksidente sa lungsod sa Siaton, Negros Oriental. Sa CCTV footage, makita pa ang disgrasya nga nahitabo sa barangay Bunawon. Ang pampasaherong tricycle pagawas na unta sa National Highway. Makita ang series bus nga nagsunod sa tricycle. Taod-taod, gingong mikabig ang bus apan naigo na diay niini ang tricycle. Sa impact, makita nga nalabay gayud ang driver sa tricycle nga nalimbuwad. Aduna kini sakay nga tulo ka pasahero. Daling gida sa Siaton Hospital ang mga biktima. Matod sa Siaton Police, namatay ang tricycle driver human sa pipila ka oras. Gitanggong na sa police station ang bus driver, samtang nagpadayon ng investigasyon sa maong insidente. Gisuwayan pa si GMA Regional TV sa pagkuha sa habig sa management sa bus company apan wala pa mutubag sa among komunikasyon. Ang Storias driver, kuhan daw siya katagbo nga laing kuhan mong murag na igo niya ang bibikap kay niwid daw siya direport sa pikas. Kay natin siya overtake, so maigo man po kay na daw approaching vehicle.